Uy. Ning. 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 Laag ta ning. Laag ta ba? Laag ta. Ingna. Laag! Ingna imang. Asa? Taps. Layo atong taps. Ay, Laag ta mang. di lagi ko. Libaong kang dangan to. Okay raman ang daan dito good. Dugay kay ko mga katkatling. Kabaw biya kaling. Amo na lang ni amang oh. Di ka mo kuyog. Kamu lang lagi. Di ko kuy kay muuli ko kay dugay pa kay kumaabot sa mua. Kamu na lang ni. Bul. Laag ta. Kamu na lang Sige sige Kamu mang. na lang ato Laag ta? Na? Dugay sa motor. Hoy! Naunsa mo mga bayhana mo kadagko lang ang lawas ninyo magsige mo magpanamaag. Ha? Wala ko sa ginamagan. Unsa ka man? Wala ko na namag. Kadako sa agianan ha? Ha, dako kay agianan niya magsige mo panasmag. Naunsa naman tamo? May night. Ha? Di pa lang mo mababay ay dugay ra tamo ipangan. Babae ang dagko, manamaag laki. Unsa naman taon mo? Kadako sa agianan no? Wala man Uya. kita. Wa lagi koy gusto ana lagi. Ha? Koy gusto ana ngono imong tangkong kung ano na imo na mo manlakaw ka malakaw ka sada di kay manamaag mo. Di lagi ko nana ko gi kras lain. Wala man to namo tuyo Sir, sorry kay. Sir, Huya ni manapog pa mangyod oy. sir. Ayo di ko kagwanta ha. Ngano ipugos mo gid yung kagulingon sa taon di mo gusto. Sorry sir, sorry sir. Wa ko na maligyan suriso. Noon saan mo? Ha? Huya sunod na. Di pa lang mo babay ay. Lugar ta mong gipatulan mo igo mo sa kungkumo. Sir? Huwa tatag motor diri masigig. Dili lagi ko. Pangadto mo dito manamaag pa mo magsige pa mo pang tamas-tamasan pa lang niya tong lawas. Oh. Wala man namo tuyo sir. Wala Wa ko nagdag toyo. Ha? Wa ko nagdag toyo diri. Apoy ana si pamugos anong Ire, panglakaw mo diri before ko mag Wala May na naikanta mo tuyo, ba? Sir, wala na. lakaw mo. Ay lagi mo sing sikap na ko. Hoy. Sir, wala di man ko kakita gud nimo sir good. Wala ko kakita nimo sir, pasaylo Sa? sir. Unsa? Wala ko kakita nimo. Mao lang ninyo ay tuga-tuga mo pangalibang di mo dag ilo. Kung mga patay kong igata pod, magsige mag Panghawa mo diri bi. Panghawa mo diri kun. Turok na kong dugo ron. Sir, Panglakaw na mo ba? Unsa man mo dugay mo rin. Sige pa mo panakmag, sige pa mo pang chansing diri. Bing. Tanabing adto na tabing. Bing. Bing. Hoy. Panglakaw. Panglakaw mo diri. Panglakaw mo diri. Panglakaw mo. Uy, Bing. Bing. Manglaag ta, Bing. Manglaag ta ba? Manglaag ta. Mang. Mang. Manglaag ta, mang. Asa? Ato na taps. Ay, layo dito nya. Di na ko mukuyog. Uy, libaong kang daan dito. Madamagan ko. May daghang mag... Mga... Kamu lang ling ay. Bing.
Uyog. Kamu lang. Di ka uyog, ma? Kamu lang, hindi sige kumukulo. Pinibaong kayo dahil dito. Nakibabi akali nga. Ay, nakuling. Naglakaw na ako, Leng. Taong ko ni mo, Leng. Ay, kamu na lang ito, Leng. Unsam na? Kim Kimpang o kiang. Kiang, man. Kimpang, di ko na kimpang. Mura naman kag na stroke man. Kaling makatawa, man. Sagdi lang, ingatan na lang. Leng, di ita mo man, ani, Leng. Nagtanaw lagi ka.